Wala. Si? Uriya, wala. Uriya, lawan sa kwarto niyo, ma'am? Tawagan ka sa? Naalat pa, hindi ka ginagutang. Ato sa lugar sa inyong karo, sa tabi sige. Out, hi! Pag inang matutal pa, matula ang tingihon, ma'am. Madulang. Tuspat sa baga, ma'am. Bulong na tibig. Matulugan ka? Oo. Pwede ka na ako. Pero ano mo? Facebook. Ara o, mag-iprelo. Eh, saan ka Pilamet? Oo. Lumakataktak na ginaulo ko kasi cellphone ako to. Ituyo ko. April. Birthday ka. Ay, gamay. Picture naman. Size, ano ba ito? One paper. Long. Ay! 14? Paano? Wala. Ayos na. Hindi ka nakita ang long niya. Sa size. Size lang. More. More. Okay, sa Excel kayo. Wala. A4, may A4 lang tada. A4. Puro lang. A4 ako. A4 lang ah. Nampal lang mga nato sa atin.
ay. Damay na. Pencil ko lang. Mali.